Daghang tao ang nag-angkong nagtuo sa Dios. Apan, walay lain gawa sa Church of God nga nagtuo sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan. Kini tungod kay wala sila sa kamatuoran sa bag-ong kasabutan. Ang Biblia nagpropesiya nga ang katawhan sa Dios lamang nga nagtuman sa bag-ong kasabutan ang hingpit nga makaila sa Dios. Taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Siya nagpropesiya nga siya mahimong Dios niadtong nagtuman sa balaod sa bag-ong kasabutan ug sila lamang ang mahimong iyang katawhan. Miingon usab siya nga sila hingpit nga makaila sa Dios. Dili na kinahanglan nga tudluan sa pag-ila sa Ginoo kay silang tanan gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila makaila naman kanako. Naisulat nga kadtong nagkulit sa balaod sa bag-ong kasabutan diha sa ilang mga kasing-kasing ug nagtuman niini hingpit nga makaila sa Dios aron dili na nila kinahanglan pang moingon ilha ang Ginoo. Kini nagpasabot nga sila nakaila sa Dios Elohim, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan. Ang Dios sa pulo nga ako mahimong ilang Dios maoy Elohim sa Hebrewhanon. Sa laing pagkasulti, ang katawhan sa Dios nga nagkulit sa bag-ong kasabutan diha sa ilang mga kasing-kasing ug nagtuman niini hingpit nga makaila sa Dios Elohim, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan. Sa laing bahin, kadtong dili motuman sa balaod sa bag-ong kasabutan, dili gayud makaila sa Dios Elohim, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan. Kung wala kanato ang bag-ong kasabutan sa atong mga kasing-kasing, dili gayud kita makaila sa Dios Inahan. Busa, palihog sabta ug buhata ang balaod sa bag-ong kasabutan aron kamo makatuo sa Dios Elohim, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan.